Dain akong kuha na yan. Kuntiyan. Kalbangon ako. Dali sana eh. Ay, kabanuhan ako kay tao. Dahil nakarang kuha ka. Ay, siguro yung tao ni siya. Ibang sa ko eh. Ari. Dain akong siya eh. Asa ka na padung karaho ka? Ako, yun eh. Asa ka na padung mo? Adi ka ni malibang. Ako ari on eh. Libang bini pumagin. Nasang siya eh. Kapag tao din ka. Ano yung sunod kayo? Kubutuan. Bago na lahat. Asa ka na? Asa ka na siya? Asa ka na? Ang mga. Wa ba ka ni siya ka nang naigilit? Agiri nga ka ng kuan? Kunang pras ka na sa hawa ba? Ayaw, di ma! Agiri ka hawa, malibang. Asa ka na? Asa ka na? Padulungan na nini? No. Siya maghikap ng tiyan. Sakitan magtiyan. Di ka ni mabanglo ka? Di ka ni mabanglo ba ka? Ako ni panidaan. Ano na dapat? Anda ako na ba? Okay, lihok ka sana. Saba kayo. Ari lang ko diri, ari lang ko diri. Tapos tiyan eh. Lain pa kung kuhan lawas eh. Bangunan nagdako eh. Tungkol sa namin, di bangun ko eh. Kitim nagbangunan nagdako. Wag mingaw siguro, wag yung tao diri. Hari ko na sa kanay. Asa? Iyo, ano man ni? Padulungan ni? Asa ka ni? Wa ka ni? Wa ba ka ni? Buang ha? Tuko pa sigla kulakaw. Bawa sa kong sunod eda. Asa ka ni buang ha? Ako dili sunod asa ni siya. Kuya kasi tripon asa ka ni siya. Lo. Ngisi ra ba? Stop ya sa buong. Sige pagkatawa. Lo. Ate mo na naghikog sa. Ako masuspek na ani. Ako gyapon panidaan ko ni. Kalbangunan na ba eh. Lain na kiyan. Bangun na di ko. Ari ko na bukan. Wah, di tao diri sino. Bangun na eh. Agad lagi. Hindi magwantay gud. Lain kong kuhan kiyan. Kanina makinig ko na bugno. Tani ko banget itu ning perlu sagu tuloy mo sa tani pagpan ko itu Nalibang yung buang eh. Ako ni bidawangan. Ako sa orong tai ani. Ako sa orong tai ni ibong sa ano nawain tai. Bari on di kapalit on di. Ibong di nawain tai. Kaya mo gawin utulog-tulog terbang gitu karena bisa tidak ini gaya itu gaya juga style aku tunjuk aku ya dapat itu minum aku kan Tapos yan yung malay. Tapos ito maglubos kay atay. Yan o sama eh. Lubos. No, laing nagkumput eh. Wak naman ka ng kuwan. Karburan. Laing naglubos kay atay. No. Tapos napit tayo maldita kayo. Lalo. Kataga ko na kayo. Soron. Ay, pitig siguro ko gawas ko tayo siguro. Itu ko juga. Gagawas aja. Teka na rin.
Wala lagi rumah lagi kan kelibang. Ini siya. May bom ini siya git nga. Ngano na wa yan tae. Mahadlok ang piling. Wa pa ni siya. Namatag binuangi. May bom lagi niligiran awa. Hindi ka. Ay, humana kita ako kalibang. Ah, gilor ko iki. Kanihar ko yun. Pasok ang dito tayo. Liwa ba ka kuminuan eh? Wak ni tayo dyan eh. Akong kalibang ako. Tungod akong kalibangan. Agoy.